Ito, original. Ay, dimakan. May karo kay wa ko maduang makatawag pakapos karo. Maloy pa kunin mo ro. Ito, original. Ay, dimakan. May karo kay wa ko maduang makatawag pakapos karo. Maloy pa kunin mo ro. Kay pasipulahan mo nila wasaro. Dili wala ko tras. Mayong gabi sa tanano ato karon nga maistorya si Dato gabi igagaw ni Dato Watawat manghud ni Dato adlaw si Dato gabi. So ato karon nga maistorya kining mga tag-iya sa kalibutan. Ato karon nga atubang gid mismo no ang tag-iya sa kalibutan si Dato gabi. So usa ni siya sa tag-iya sa kalibutan. Igagaw ni Dato Watawat. So atong istorya karon kay kasugod siya ritual tungod kay doon na daw siya nakita nga pananawon nga umaabot 7 ka hampak linog og bagyo kung dili niya pugnan tungod kay malangan-langan ang matud pa nga 72 milyon basin daw kuno og di mapugnan ang umaabot nga kalamidad. Muning ritual siya hangyo nagsugod siya nining kagabhion para nga mapugnan pa no ang posible nga moabot sa dili pa matapos ang 2025. So atong makita no nagritual siya iyang giampo ang tibuok katawhan sa tibuok kalibutan no iyang gipanalanginan okay usab pud siya sa tag-iya sa kalibutan. So karon taud-taud pag human niya og ritual ato di siya istoryahon. Okay, so human nag ritual. Dato gabi tag-iya sa kalibutan. Pwede ba kanako interview mapungutana kalabot sa imong nakita nga mga pananawon kung dili mahitabo ang paghatag sa saktong hustisya kabahin sa kanang gitawag og buhis. So pwede ba imong masaysay Dato gabi kansang tag-iya usab usas tag-iya sa kalibutan. Pwede din masaysay Dato? Pwede sir. Usbon ako mayong gabi no. Alang sa wala pa nasay kanako ako si Dato gabi. Igsuon ni Dato adlaw ug akong igagaw si Dato Watawat nga naa karon sa Davao. Ug mao kini karon ang ako nga giritualan nga gipasabot nako nga ako nga punggan ang mga kauban nga mga katalagman nga mosulod diri sa atong sa Pilipinas ug sa ubang paglain nga mga nasud nga kutob sa mabtan sa atong gahom. Kabahin kini sa ako nakita nga mga pananawon nga nakita nako gabi na kay nasupak og napunggan ang mga lakaw namo nga mga para sa pagbuhis unta kato buhis sa mga ubang katawhan pero amo man untang ibalik pud sa katawhan pero amo lang untang i-plaster og tarong. Adunay ako nakita nga mga pananawon sa adlaw nga dako gani nga kato ako nakita og kalit nga adunay mopasok sa katalagman nato dire. Sama sa bagyo linog ug sa ubang nga kining gitawag og kining dagat nga mudako. O mo na nga akong gihamyo nga mintas kapunggan pa sa di pa maabot ang 2026. Ako nga punggan mo ni akong binahanyo bidampo para sa kasiguruhan alang sa katawhan nga kana siya nga mga butanga o katalagman nga di maabot kana. Okay. So Dato lain pa ato kung pananglit man og aling dili pa gid mahitabo ang hustisya sa buhis isip usa ka tag-iya sa kalibutan mangayo bi kasayuran nimo kung unsa bay posible pud nga mahitabo kung mapakyas ang maong 72 milyon. Kana siya kung dili gina di na ko mapunggan ug maayo mulsot gi kana siya sa nakalain-laing mga kadapitan no. Pero mintas nga mapunggan pa ako gibuok ni karon akong nga gikuan ginaampo ritualan ako aron sa kasiguruhan na labi na kay adunay mga katawhan or kabataan nga mga inosente pa nga di sa kita gusto nga maangin sila sa ginana lang nga mga kalidad no. Mao na nga ako ang giritualan. Okay. So lain pa ako Dato kini imong pagritual malikayan nga humagpost sa social media. Adunay mga baser nga musulti Dato itom, Dato puti, unya musulti nga Dato udto, hapon kaadlawon.
So, mangutana ko nimo dato, apil ba na sa imong ginaampo sila nga dili maabtan sa silot o wala apil? Giapil na ko sila. Kay kung dili na ko sila pagkapasayloon sa ilang gaingalan-ngalan sa bisan unsa na lang kanako, may posible nga maawat atong sa 2017 nga dunay nagkuan kanako, nagbas og kining murag halos di makaon sa iro or iring ang iyang pagbasa ako, no? Nahiwi iyang bakba og halos nga di siya ka istorya. Sos. Kung wala na ko siya ginapasaylo kay gamisis ang iyang mga pamilya kanako, hiwi hantod karon dili gid unta siya makaikuan kaya niyang panga ni kuan nang iyang panga ni gawas diri mutong nahiwi bi sa istorya bisan pagkaon niya lugaw na lang. Sos. Iapil ko na lang kana ang uban nga mga baser nga wa pa nakasabot pero sa hinahinay ilara ako masabtan. Okay. So, kini ba kompleto ba ni ang imong mga gamit diri papugong sa kalamidad, tsunami, bagyo, uban pang mga kalamidad? Kompleto ba ni dato? Unsa maning mga kuan kaning mga Kompleto. na may Kini mga siya, height diri nga Kini mga siya nga murag nayon na tubig para ni sa tubig nga sa pagsumpa sa tubig. unya kani murag na ay kalabira, unya murag na ay kuan pod. Unsa man gibutang diha? Kini sa sir panguntra ni sa Langsang. barang sir, barang kulam ug uban pa nga mga pagbatok kanako aron mosumbalik kanila kini. Okay, sa ato pa delikadong basir kung dili makabantay. Delikado sila kung magbasbas sila sa Kaya naaman na sumbalik imong gibutang Ano yapon na diha sa imong lamisa. Mm. So, pwede ba masayran kung asang papugong ani sa kanang gitawag og bagyo? Ana siro. Pwede ba matudlo nimo? Kini siro naa siro. Kini ariyo. Mga balas ni sir gikan sa pusod sa dagat nga akong nakuha. Mm, Oh, tubo na siro. okay. Nanubo na sir. Nagtubo oh. Now, So ang papugong pod sa kanang gitawag hangin, bagyo, ulan, Hangin, mga bagyo. kusog, unsa ba Hangin, mga bagyo, ulan. buhawi, dala naman na sila tanan, asa man dapita? nara siro. Nara yo. Oh, nara oh. Kana sir. siya. Oh. Gikan ni siya sir sa panganod sir nga mga nga nitubo dito nga gamot sa kahoy sa panganod nakuha kani. Kalagsaon pod. Para sa pagpugong sa hangin or sa ulan o bagyo. Mm, Kini sir sa diwin din ni sir. Usa ni siya sa mga kani magbas kanako o magadaot kung ako silang itugot og silutan kini sa diwindi. sus kuyaw sa tanan no. Oh, pero wala lang nako itugot kay akong gipasa kuran sila kay social media man ta karon. Sige. So, lan pa ako dato unsa may mga makapaambit nimo, mga nahuna nimo sa dili pa matapos ang 2025. Kailangan na nila nga mahatag ang among nga gipangayo nga 72 million kay para kana sa mga PWD o sa uban pa nga mga magamitan ana. Ayo ka mo kabalaka kay dili ka na maamo kung dili among ibalik ka na sa katawhan. May akong ipakasiguro na. Okay. So, naapa ba kay uban panawagan o istorya o madugang o wala na? Kana lang siya sir akong ikaingon nga karon nga gabi una nagsugod ako ani Okay. pito kini siya kadlaw ang akong pagkuan ani pagritual. Kana lang sir. Okay, daghang salamat sa update nga mga impormasyon nga imong gihatag kanako dato gabi. Salamat kayo. Salamat sir. Sumayong adlaw no kanatong tanan atong maistorya karon si Dato Gabi kung unsay iyang ikaistorya sa iyang igagaw nga nangharang sa kadalanan nga miangkon nga ila ang tibuok kalibutan mauna nga mangayo sila og tax sa gobyerno og sa tanan nga mga umaagi no sa tanan nga moagi mo labay sa kanang dalan. So ato karon nga maistorya mismo ang igagaw no si Dato Gabi. So Dato Gabi maayong adlaw nimo Dato. Mga adlaw sir. So unang-una na akong pangutana Dato, unsa ka tinuod nga si Dato Watawat imo kini nga igagaw? Ako lang igagaw siya nga taga Davao. Igagaw nimo. Igagaw yapon na siya ni sa akong igsoon nga magulang na ko nga si Dato Adlaw. Okay. So sa pila ka bulan Dato nga milabay nga naundang maning pangharang sa kadalanan, so karon may balik man ni unya ikaw iundang pud ka sa kanang pagharang panglak sa mga balay gumikan kaya kaning niya nga gusto nimo og kalinaw. So karon nahitabo man Dato nga buot pugngan o gi-question ang imong igagaw. So unsay plano nimo niini? Ang akong plano anay kay inyo man gi
harangan ang pagharang sa akong igagaw nga si Dato Watawat. Pero mulihok kabog ko. Mubalik ko anis pagpamadlak sa mga kabalayan. Kaya inyo magharangan niya, naghilom naman ta kami. Kung tinuod nga moharang mo, kato pang niagi nga di pa kay kusog ang among gahom. Apan karon nga ni kusog ng among gahom og pirsa. Inyo magharangan, mubalik ko pagpamadlak. Okay. So mangutana ko nimog dugang dato kanang angay bagyod mo hatag ang mga katawhan og tax sa inyo ha dato. Sa pagkatinood, sa wapay gobyerno, wapay tax nga nahitabo. Kami daan, anaan na kami daan, anong kalibutan na. Pwede gid sila nga muhatag yun. Kutob sa adunay mga negosyante, muhatag gid sila kanamo og tax. Okay. So unsa ka tinuod dato nga ang kalibutan inyo? Sa pagkatinood, di man gayud unta nila ang ipangutanan sa amo. Kaya kami, anaami sa pangagamahanan yapon sa kalibutan. Sa pagkatinood, Kining claim sa imong igagaw dato nga si Dato Watawat, miklib man siya nga ang kalibutan daw ila. So unsay maistorya nimo ani, mutuo ba ka or do na kay kasayuran kabahin niini nga ang kalibutan inyo or iyaha? gikan pa sa mga katigulangan, ang sugilon sa mga kabilin sa mga katigulangan ng mga istorya nga hantod karon, buhi pa karon hantod sa mga kabataan na usab. Mo ganang sugilon nga ang kalibutan amo kay kana. Kung kailangan din man naglahi ang mga katawan, amo gid kay kalibutan. Busa dapat na sila nga mahatag og tax. Kaya kani kay ilang magikubayan si Dato Watawat. Mubalik ko sa pagpamirusa nga mamadlak mi. Mga nga si Dato Adlaw, ako kung tawagan nga makabalik aron nga matigom na mo ang among katawan o kasakupan nga among kasudlaluhan aron sa pagbalik pamadlak ko ilang magikubayan si Dato Watawat. So sa ato pa ang inyong pagpakahilom lugar kibali natandog ni ining panahon na dato. Ano tandog kay si Dato Watawat insakto man ang iyang gibuhat, nagiharangan man siya. Mo nang mobalik mi sa pagpamadlak. Kay gusto man ka sila di ka sa kalinaw makita gusto. Nga kanang kang Dato Watawat kanang iyang pagkuan nangayo ra siya og buhis. So katungdanan lugar na isip Katungdanan. isip tag iya sa kalibutan. So musad lagi no. Sige, so muni ang mga impormasyon atong nakuha karon no sa kang Dato gabi kansang igaagaw mo si Dato Watawat no. So pamilya dai na nila ni Dato adlaw sa una nga mga miagi nga mga bulan Magsuna nga among gidikanan. agirikanan ana. Sige. So, dapat ba kay dugang panawagan sa mga nag-question karon kay gi-question man gyud ang imong igagaw? Do na ba kay panawagan sa mga nag-question ini nga mga tao sa ilang pagpangayo og mga tax? Akong panawagan no nga pinaka very simple unta kay inyong buhaton. Muhatag lang kamo og tax, makaagi na kamo ang karsada. Kay kadang karsada ha. Kadang nga kayotaan diha. Iya pagkara sa mga katigulangan. Title ka na. Naka-title ka na. Kaya nga amo agi na mobile gayud sila. Ako nagpakahilom na may. Niundang na unta kami sa pagpamadlak kay among gi kahusay kalinaw man ka. Nagundang na kami sa pagpamadlak. Pero kini karon kay ilang gitandog, mubalik kami sa pagpamadlak sa mga kabalayan sa so, kadinding dapit. Tungod lugar kibali kay ang inyong pagpakahilom wala nagrespeto. Wala nila respeto man. Buso mubalik kami pagpamadlak sir. Sus mo ni mga Muna igala. ako panawagan sa mga katawahan, andam-andam kamo. Kamo ang dili kabayad sa buhis or tax nga kami man unta ang tag-iya aning kalibutan. Amo ang himuon og pirsa kay karon nisamot karon ang among gahom og pirsa sa mga katawan nga among nakasabot sila sa among pagdoktrina, nakasabot sila na karon naa sa among gasunod ang ubang nga mga katawan karon daghan kay kami karon. Okay. So dugang ay pangutana dato kaning kanus man nimo ni lihokon dato kini ang mga tawo nga walay respeto sa inyo isip usa ka tagiya sa kalibutan. Kanus man ni lihokon imo pa bang ipalapas ni Pasko bagong tuig or dili na? Dili na sir. Di na nako palapason pa din Pasko. Sugdan na namon ipapamadlak. So dili na paabot og New Year na anay kuan masampulan. Sampol mi. Aron makita nila ang among pirsa. So, Si Dato gabi igagaw na ko no si Dato Watawat nga karon ilang magharangan kay di nila di sila gusto kay gusto nila nga ang ilang ang buhis sa katawhan mga negosyante ana lang sa ila nayatakan nila ang among katungod nga isip kami ang tagiya sa kalibutan. okay.
So, napa ba kay dukang dato? Kara lang nga akong pasiuna sa katawan nga mabalik ko sa pagpamadlak uban sa kumang kasakupan. Okay, salamat kaayo dato gabi sa mga impormasyon nga imong nakuha dinhi sa Labaon TV. Daghang salamat. So, maayong adlaw mga higala. So, niata karon diri sa kanang gitawag og prisuhan sa barangay tungod kay sa kamulong pagpadlak. So, nasikop sa mga tanod si Dato Gabi, no? Igsuon siya ni Dato Adlaw. Kung wala ko masayop, siya ang manghod ni Dato Adlaw. So, nasikop siya sa mga tanod. So, naa siya karon diri na istakid sa kanang gitawag og prisuhan sa barangay. So, atong maistorya karon si Dato Gabi. So sir, mayong adlaw nimo. Mayong gabi, mayong buntag. Okay. So sir, kanang unsa bay pamati nimo karon sir Dato Adlaw, unsa bay pamati nimo nga naa naman ka diri karon sa istakid diri sa barangay kay gidakop ka sa mga tanod? Ang akong kaistorya na nga ila kong gidakop apan nagtuman na pud ko sa balaod sa akong magulang sa Dios Justice nga balaod amo. So unsa bay kuan sir, wala ba ka malisang, wala ba ka mahadlok sir taliwala nga naa ka karon gidakop ka sa mga tanod, istakid ka dinhi nining mao nga barangay sir? Wala ko'y kalisang bisag gamay tungod kay dako na ng 72 hours. Ako na ng 72 hours makagawas na ko diri makagawa na ko. So unsa may kuan sir, kanang unsa bay kanang imong gibasihan nga kibali anang imong gitawag og pamahayag nga makagawas ka sir? Naabay balaod sir nga nag-ingon nga makagawas ka sir o dadon na bay balaod nga nag-ingon nga angay ka makagawas? Gawas anang balaod dunay gahom. Ang akong magulang nga si Dato Adlaw, dunay siya gahom sa tubig, hangin, yuta, bato, kalayo. Malisang bisag gamay. So kung makagawas mo sir, unsa bay inyong plano sir? Wala na ba may plano nga magpadayon pagpadlak or unsa man inyong plano sa pagkakaron? Sa akong plano, parayon ang padlak. Labaw na sa akong magulang nga si Dato Adlaw, parayon ang padlak. So lagi hunong. Why hunong? So unsa ra bagi kuan sir? Sa imong kaugalingong panglantaw unsa ra bagi makapahunong ani day sir? Mo against sila sa among balaod sa Dios Justice. So unsa man kuan sir kanang sa imong kaugalingon na huna sir, wala ba kay angay nga matambag aron mahunong na ning kagubot diri sa Pilipinas? Akong ikatambag nga ang mga tao gipadala na mo sila mga supina ilang atubangon dili kay maglikay-likay po sila mo na nga nangin ani na hinuon mo na moabot mi sa tibok Pilipinas. Ang sunod na mo nga kuan ang Cagayan de Oro, Mo ba? Pabukiran sa Cagayan de Oro ang nis na mo nga plano.